Digital transformation took center stage in the first few months of Mayor Michael Rama's administration, with increased efforts to make Cebu City government services more efficient, transparent, fast, and more convenient to Cebuanos. This innovative platform not only enhances the user experience but also supports the city's vision of becoming a Singapore-like Cebu City to be smarter and more connected. The system, developed by the Management Information and Computer Services, or MIX, is assisted by other departments as well. All this you can access from wherever you are, near or far, as long as you have access to the internet. You will need to create an account using your email address and password and provide some personal information and documents depending on the service that you want to avail. To learn more about these online services, you can visit www.cebucity.gov.ph, where you can find the links, instructions, and requirements for each service. You may also contact the city government through their email, phone, or social media accounts if you have further questions or feedback on your recent experience. Remember that by using these online services, you are not only saving yourself time and money, but also helping the city government improve its efficiency and transparency. So let the city government help you with digital interactions you all deserve. Because in Cebu City, services are made easy. Sugod karon dili na maglisod ang publiko nga gustong mulukat og mga permits, registrations, clearances, assistance ug uban pa, tungod kay mas gipasayon na sa syudad sa Cebu ang pagbuhat ni ini pinaagi sa Electronic Business One-Stop Shop kon IBOS nga mahimo nang i-avail sa mga tao gamit ang cellphone, laptops o computer. Niadto lang Setyembre 7, ipahigayon ang dry run dito sa Robinson's Galleria ug karon lang bag-o mamahimo na kining magamit sa mga konstituwente sa syudad sa Cebu. Ug aron masiguro nga plastar ug hanay ang implementasyon niini, giumol ni Mayor Michael Ramang Online Services Task Force nga gipanguluhan ni sa building official nga si Architect Florante Catalan. Si Catalan mipasabot nga pinaagi ni maong bag-ong programa sa syudad, mas mahimong epektibo ug epesyente ang tanang serbisyo sa City Hall kawas pa nga malikayan ang korupsyon sa gobyerno. Ato ang Mayor Manggod is dili na ganahan og moadto pa sa site for inspection. So, mahimo, less contact or no more contact or no more face-to-face. So, di siya ganahan nga makuan ang mga tao sa corruption. Ang maong sistema, ki-develop sa Management Information and Computer Services kun MIX. Matud nila, aduna nay kaugalingong system ang tanang departamento sa City Hall. Bugtong gikinahanglan lang adunay maayong connection sa internet ang mo-apply og permits or assistance aron kini magmalampuson. Ang tanang gustong mo-avail sa online services sa City Hall, mamahimo mo bisita sa www.cebucity.gov.ph. Maglisod pa siya, pwede man siya nga kuan lang sa manual nga online. Meaning, online siya apply, pa-assess lang sa siya, then kung di pa siya di pa siya gusto mo bayad through online, pwede na siya mo adto dito bayad siya online. At least kibaw na siya pilay iyang bayad. Ang Business Permit Licensing Office maingon nga pinaagi ning bagong sistema, posibleng mosaka ang kita sa dakbayan. Significant ning kuan lakang sa atong city government kay ngano. Number one, convenience ni sa mga business taxpayer kay ngano man at the doorstep naman sila sa ilang balay, pwede na sila mo-apply, mo-bayad na online na puros. Niya isuan sa kuan kanang permit, online po ni siya mo na epekto ani. Awag sa building official sa tanang buot mo apply og permit nga dili man limbong og tinuod lang untang ilang isumiter sa gobyerno. Ganahan sa mayor, no more inspection, just pictures, images sa inyong establishment. Please make it sure nga tinuod ang inyong gisubmit. Wala mo na makak, ug dili lang kay nagpicture-picture lang dito,
Kay if we found out nga dili mao, automatic among i-revoke ang ato ang inyuhang business permit.